na ay nagpatambag nako og unsay iyang angayng buhaton. Naglagot na gid siya og di na niya makaya ang batasan sa iya kunong bana, punan pas batasan sa iyang inahan nga grabe sa kuno kaayo, murag i-control ang iyang pamilya nga isip asawa, isip anak, isip inahan, murag di na niya makaya nga urag wa na siya bay katungod unsa kunoy iyang buhaton. Galibog sad ko, may gani kay nakabasa ko aning ebanghelyo, niingon ko kanang mga bati nga imong nakita sa imong bana o sa imong mama, puling rana ikumparar sa troso nga naa sa imong mata. Ana, mao ni peligro kayo mga igsoon ka na bang gatuo tag dako kay sa ang atong isig katao, mao nang maglagot ta. Unya di ay ang atong kalagot ngadto nila mao daytoy mas dako pa kaysa ilang sala. Awa mo kakuha. Basta maglagot nagikas nakasa, kanang imong kalagot mas dako pa na siyang sa kanang troso, makabira mog troso, kanang dako ba nga troso ba mabunlot na ninyo? Kamo mo ibunloton ana. Maunay bugat kinang troso, maunay mo bunlot nimo. Og imo ginangkuptan nya og patag di jud ka kalakaw, mura kag magaid ana, di ka kalihok. Kay bugat ra kay na pasaano nimo. Mo na daghan kay rong nga stress nga mga tao. Kamo wa mo mga stress diha. Kono. Pangutan ako no nang imong tupad, ing na nagda karog troso, ing na nagda kag troso karon. Basta naa kay gikalagutan, basta naa kay taong gikalagutan, imong bana, imong asawa, imong anak, imong ugangan, imong silingan o kaha pari ba nagda na kag troso, bugat kay na. Ano na siya? Si Abraham ba? 75 anyos, 75 years old. Giingnas Ginoo biyain ning imong lugar ug adto didto sa yuta nga akong ipakita nimo. Adto ti katagaag mga anak, o may anak si Abraham ani. 75 years old. Kung kamo 75 years old na mo, pabiyaon mo sa inyong balay, mobiya mo? 75? Oy, kani mga tiguang maunay mga attach kay balay, attach kay na lang hasta gud ka na mga plastic, ilan ng pilo-piloon isok-sok diya, imong hilabtan masuko. Kanang ilang mga tinustos, ilan ng ibutan, imong hilabtan, kanang mga upos nila, masuko. Hasta ng ilang sudlay nga, nangapangag na, nga imong hilabtan, masuko. Attach kay na sila. Pero gipakita ni Abraham, nga wa siya troso, wa siya attachment siya kaugalingon. Pag ingos Ginoo, lakaw din siya. Sunang ka, 75 anyos. Talagsaon na yun. O gari sa Taspikas, si San Luis Gonzaga or St. Aloysius, sa iya sang kadato niya naa pa siya sa teenager nga edad, giingnan sa siya sa Ginoo nga sunod nako, biyain ang imong ginikanan kanang mga dato kay na inyong kahimtang, sunod nako nya alagad ngadto sa mga pobre kay tanan nga mga masakiton. Ani sunod sa siya, batanon kayo. Alain na sa ning kinaiya, kaning batanon ug ang tiguang pupariham na. Kana sa mga batanon, attach kay na sila sa ilas ang kaugalingon. Ang ilag yung gusto mo'y matuman. Di ba? Pero gipakita ni St. Aloysius or ni St. Luis Gonzaga nga dili ko attach anang bahandi, kanang comfort, kanang pleasure, kanang honor, sod kog seminaryo. Nya kay gisogo man siya pag-atiman sa mga masakiton, atiman pod siya. Nya purti pagyudto ka contagious nga disease. Mao tong na kuan siya na takdan. Nya namatay siya at age 23. Kamo, sugot na murog mga matay.
Murag sobra naman gina 23 years old ang inyong mga edad. Apil na ning ako. Saban, okay na mong mamatay? Oh, dagang kayo simbako pa din simbako. Bisag galisod naglakaw, simbako pa din simbako. Hadlo kay matay. Mao na ang mga troso na to. Bugat ba? Bugat. Di ta kalihok, di ta ka move on. Pero si Abraham, move on. Aloysius, move on. Patay, okay, patay. Ana. Mao na siya ang gitawag nato og Diyos nun nga kinabuhi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa to? Nindot kay to. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Kinsa man ang mga tawhana gipili sa Ginoo aron maiya, ang mga mitubag sa iyang tawag. Kana bang ang sentro sa atong kasing-kasing ug hunahuna mao ang sugo sa Ginoo, dili ang atong kaugalingong pagpanabot or kaning atong kaugalingon nga panghukom. Mo nang giingnan tang Kristo, ayaw panghukom. Kay kani mga atong pagpanghukom mao man gud ni siya makapabugat nato. Panalitan si Abraham gigamit pa niya ang iyang pagpanghukom. And 75 years old na ka, biya sa imong lugar kay tuwa didtoy promised land. Og analyson tong Abraham, siya unsa imo kong pabiyaon karon na lang noon nga 75 years old nako. Og imo jud kong tagaag anak kadto untang batan-on pa ko, unsa pa may mahimo nako? 75 years old nya mao pay ipanganak sa kong asawa. Unsa pa may mahimo nako? Di ba imo nang analyson? Mo bitan na kusog kita mo analyze karon. Unsa? Musugot ka, 5 na nang imong anak, mamabdos lang gyapon ka, unya 40 ninyong lisura, uy nabuang ka. Mo din ay atong kuan. Unsa may ipakaon nimo anak? Unsa may imong ipaedukar anak? Kana dayon atong panghukom ba? No na. Saman mo. Kinsa may naghukom ro sa inyong kinabuhi? Kamo o ang Ginoo? Ang Ginoo? Niya og moingon ang Ginoo ay mo pagdagbata dinhi. Kuan. Sugot mo. Ikagi maghukom dato o magkanang COVID oy. Ana mana dayon. Oh na siya. Siya niya ingom lagi padersiano nga dili kuno dadong bata sa otro sa naparian na. Mayratag makubid na. Wa mo maginana. Mayo de kaya ngabutan mo. Ya, wagin mo magdadinig bata. May sa doon. Unya, ikaduha. Ang tao nga giingnan ni Kristo ayaw paghukom, iya sa nang gitudluan sa pagpaubos. Kaning tao nga dili manghukom siyang isig katao, musugot ra ginaghukman siyang isig katao. Kana bang ingnon karon batikag naong, sugot. Ingnon ka nga wa kay ayo, sugot. Dawat lang. Ya kamo nganlan mo batig naong, sugot mo. Kano ingna ko na imong tupad. Namura lagi nagbati imong naong. Ana ako no, di ba moingon sana, nya kanang naong nimo unsa sana. Nakauyon ka ng naong nimo ana unsa kana. Pero mao lagi na depende na nato unsaon nato pag kuan basta di gani ka kamaong manghukom sa imong isig katao, musugot kang hukman sa imong isig katao. Mao na si Jesus nga wa manghukom nato, hinunuan na ning kamot nga maluwas ta, gihukman siyang patyon, nisugot siya. Pero daghan kay nato dinhi nga di gyud mosugot nga ang iyang hukom dili mo isundon, nga ang iyang pamaagi dili gyud mo isundon. Pero na nagsimba sama aning nagmisa ron, asa man nimo sugot og usbo nimong hukom ani. Masugot ka ni pananglitan ron ingon ko mag-celebrate ko ron sa akong kuan ika 17th anniversary. Ana magmisa ko nya donate mo para sa akong pagkaon kay wa na ko'y kwarta. Ayun na lang pag-celebrate pa dir. Maingon dayon ko nya kinsa may parish priest din
Gusto mo, biyaan ta mo. Aton lang ko dito. Ayaw, sad pa din. Saudi. Donate mo diha. Aron ko. Di mo gustong biyaan. Ano ba? Pero ay lang, daghan-daghan na biyang ni-donate. O pag ganito kung magbasa karon, murag, hapit na mo abot og abot naman tingali ni 100,000. 50,000 na lay kuwang. Ambot na pakyaw mo diha. Bahala na lang og di ni makuan. Ato ning gamitan ning kolekta na to sa simbahan. May doon di ni kabot. Pero maabot nag mga 100 ang ni-donate para sa akong kuan ugma. Ugma karon gabi madayo na ni. Nya mo tambong mo. May lamo mo tambong. Joke lang na. Amo sa no, tuor ba dayon mo nya mo ditso ra ba day mo donate nya daan ka suko ba. Donate. Yaw-yawan kayo kapoy. Sige, donate. Kaya ang Ginoo malipay kuno siya sa cheerful giver. Kanabang malipayon nga naghatag mo na kalipayan sa Ginoo. Ug wa mo ikadonate, maglipay na lang tarong gabi ug naa pa mo buhi pa mo nya. Ana, kita-kita ra bitaw dinhi. Og unsa? Social distancing lang yapon ha nya na gani magdag bata gani bantay lagyan mo. Patyon tagyan mo. Social distancing aron dili ta madalig kamatay kay 17 years pa bi ako sa pagkapare nya inyo sa kumpatyon daig dali bitaw iampo nato ha ato mga kaigsuonan nya iguli ros inyo ayaw na mo panghukom unsa naman inyong buhaton kinahanglan nga magsigi na mo og daig sa Ginoo daiga ang Ginoo kung ang imong anak ni suyop daiga ang Ginoo nga kamao pa siyang musuyop. Daiga ba? Ayaw paghukom nga kangilad ba ani? Pwede ra gid na ma-convert, pwede ra gid na masantos ang imong anak nga manuyopay kung pasudlo nimo ang Ginoo diha siyang kinabuhi. Pwede ra gyud. Nya unsaon man pagpasud sa Ginoo diha siyang kinabuhi, ayaw sige higyaw-yaw. Unsaon man sige siyag higugma. Nya ang nahigugma pirmi ginang magtan-aw sa nindot diha sa iyang isig katawo. Tanawa ng uban ingno na nimo imong anak unsa man na day nga driver man na og kabalhabal ng imong nauyab kaanugon sa imong kagwapa o sa imong profesyon anha lang ka ng driver sa balhabal standby ra ba kayo sa igong pagsigyaw-yaw diha wa man ko mo kakita unsa akong nainlaban ana niya ang iyang gitan-aw ba katong nindot kusog mo kaya na musuyop dahi unsa man nga imo mo nang uyab-uyabon og maminyo mo ana patay kas konsumisyon ana sa di man sad kamoy mo tipon gud kay siya ang iyang gitan-aw ang nindot lagi natanawa ini kaminyo di ba ana na pirmi si inyo magsigilak-hilak imo dayon tudloan ay tanawa ang nindot dahi tanawa ang nindot ay naman to napapas na sige tanawa gyud. Sige lang balik-balik. Dana akong maguwang ingnan sa akong papas na magminyo ka na bisag nabuntisan ka ayaw na lang yun og dayon og minyo buhion ka namo buhion anamong imong anak kay nakita na ginani mo unsa ginagbatasan ng lakiha sus gahilak-hilak man sa didto ang laki hilak-hilak sad akong maguwang niingon man akong maguwang may nalanang mamana ta og buangon kay may puruhang mabuutan kaysa mamana tag buutan may puruhan nga mabuang karon gibiyaan naman gid siya to naman tipon sa babae iya na lang sa giagwantay sa to nang buang ay ni tipon sige lang yapon siyang paabot nga mabuutan believe sa ko sa akong maguwang sa noon iya bang yung gihuna-huna gyud nga kani bisag nagbinuang ni bana man gid nako moabot yung panahon mabuutan ra gid nindot sa nano kana bang paglauma ba adi mo ganahan ing nana kana mo tinuod nga dili troso puling gina siya gaan ra ba gaan nimong dadon pero magsikag ingon nga sus 30 ka tuig labi kapin hapit lami mo 40 ka tuig wa mausab ang panuway dako ang animal dako ni grabe na noon sus mahaya gid nako ang imong 40 ka tuig mahimo nimong troso tibugata di ka hapit ka tuog
Pero musikag ingon nga, bisag nabuang na, pabuutan na lagi gina. Moabot lagi yung panahon nga mausab lagi na. Di mas bitaw, dito manggid na usab katapusang minuto nga nalansang siya sa cross. Gidawat magyapos Ginoo, karon uban kanakos paraiso. Oh, di. Sige lang yung hope yun. Tanaw yung didot. Ana. Ninibita sa atong parokya, yung kapag ka ingon yung uban ako din kauban, mapadir, hinay laging halin ron sa imong slots. Naku, ay sige lang god. Naamang ginausahay ang tubod sa tuburan sa tubig mo, hinay mo na. Nasa usay mo kusog. Ana, siya unya, di ka ni padong paghubas. Naku, ay sus, too, magkaig hubas, manglakaw tayo, mamiya ta din parokyahan. Di bitaw daghan na biatrong nahalin san ubay-ubay sang nahalin na ro sa atong para sa retablo. Pero mo lagi na parang Abraham gatan-aw siya sa gisaad sa Ginoo, wa siya magsigig analyze sa mga wa moabot sa iyang gi-expect sa iyang kinabuhi. Muna ang atong paghukom kinahanglang forward na ay hope, na ay pagtuo, na ay paglaom, na ay paghigugma. O kung mauna ni ang atong paagis pagpanghukom sa atong kinabuhi, malipayon kay ta, balaan pagyod ang atong kinabuhi.